Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 5. Kamong mga dato, panghilak ug pagminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga bisti gipangutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan ug salapi ug ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo ug sama sa kalayo magaut-ot sa inyong lawas. Niining katapusang mga adlaw, nagtigom kamog mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuwaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot nadungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan luho kaayo ang inyong pagpuyo, ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan ug gipatay ninyo ang taong walay sala. Wala siya mosupol kaninyo. Busa, pailog kamo mga igsuon. Hangtod sa pag-abot sa Ginoo, tan-awa unsa pagpailog sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siyang nagpaabot sa una ug sa ulahing tig-ulan. Busa, kinahanglan nga magpailog usab kamo. Tig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay aron dili kamo sigutan sa Dios. Ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ato silang giisip nga bulahan kay sila nakaantos man. Gisuginlan kamo mahitungod sa pagka-mapailubon ni Job, ug inyong nasayran nga gibalos sa Ginoo kaniya ang sa katapusan, kay ang Ginoo mahigugmaon ug maluluy-on kaayo. Labaw sa tanan mga igsuon, ayaw kamo panumpa kun manaad kamo. Ayaw panumpa sa langit, ni sa yuta, ni sa bisan unsa, ingna lamang oo kung uyon kamo, o dili kung dili kamo uyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Kung may nagka-lisod-lisod kaninyo, paampua siya, ang malipayon pag-awita o mga awit sa pagdaig. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia aron magampo alang kaniya. Ug sa ngalan sa Ginoo, magdihog kaniya sa lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mupasaylo sa iyang mga sala. Busa, pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tawo nga matarong dako kahimuan. Si Ilya sama kanato apan siya mainitong nag-ampo nga dili unta muulan ug wala gayud muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Ug unya nag-ampo na usab siya nga muulan unta ug ang langit mibugbo sa iyang ulan ug ang yuta mihatag sa iyang abot. Mga igsuon, kung usa ka ninyo mahisalaag gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angay ninyong hisayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadaotan, magluwas kaniya sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Sulat ni Santiago, Kapitulo 5.